daghang problema sa tagingon ay okay ra? Okay ra? Okay ra or okay na lang? Okay ra gyud kay kauban nato ang Ginoo. Amen? Sa dun sa imong giagian igsoon, doon naman kay problema, pasalamat menuman kay naay Dios nga mulipay sa ato. Amen? Amen. Doon naman kay sakit nga giagian, doon ay Dios nga mag-aayo sa imong igsoon. Amen. Ang atong lawas mubati ka kapoy, mubati siguro kaluya. Apan ang Dios himuang yun nga siya ang tinugdan sa imong kusog. Amen? Maayo ang Diyos kanimo. Amen? At ang awiton nagsan, maayo ang Diyos. Maayo.